Ang pinakadili gyud ako ganahan nga season dire. Ikaw, unsa may pinakadili nimo ganahan nga season dire? Ayun, pauli na ta. Busy na mi karon daghan kay aircon nga ipang-install kay pa kuan na, pa init na pud ang panahon. So nindot ang panahon karon no. So ingon ani ang season diri sa Japan. Upat ka season ang naa diri manggod no. So karon spring na siya. So mo ni ginatawag og haro. So haro spring, so nindot na ni siya nga panahon kay dili init, dili sad ingon nga bugnaw. So yun ana nang palibot na mga green na ang makita nato diha pagka kuan na. Pagka ingon aning spring. So ang upat ka season dire kani karon spring, ang sunod na pud ani ginatawag og summer no, natsu na ang tawagon dire. So pag summer sa dire guys, grabe ka kuan dire. Grabe ka init. So ang init dire lagkit kay bagay taas kayo ang humidity. Lagkit kay init mao nag padulungay ka dire. Init kayo, pirmi jud ka balon og tubig, usahay magapalit gyud kog kaning kuan salt candy para abag-abag ba, iwas sa dehydration ba kay isod na. Pag init dire para nimo sa Pinas, lahi gyud ang init dire. So yun ana siya no pag summer dire. So sunod anang summer, aki. So mao na ang ginatawag og autumn. So autumn season na siya. So nindot na yun ana nga panahon kay nana diya magita nimo nang sa tong tawag anang mga red leaves nga makita nimo og yellow. So nindot kay ang mga view ana diri sa palibot pag autumn season na. So pagkatapos sa autumn season, mao na po na ang balik na po siya sa puyo or winter season. So ang pinakadili gyud ako ganahan nga season dire ang kanig yung puyo, ang winter season. Kay di jud ko ganahag bugnaw, mao ginay kuan ako, di na ako ganahan. Isa gyud sa di na ako ganahan kanang winter season gyud. Kay grabe ka bugnaw nya kay diha pa lang sa Pinas, bisag sa aircon di jud ko ganahan. Mag-aircon palungon gyud nako. Mao nay pinakadili na ako ganahan no, ang winter dire. Kay grabe ka bugnaw. Dili man sa winter na ay mga lugar dire nga naga-ice. Pero dire sa ako ang lugar, dili siya naga-ice, kuan lang siya dire. Hangin may kusog dire. Maulan man dire og kuan kanang panalag sa ice gagmay kayo muraragkas pa ba. So ang uban nga lugar dire puno gid og ice. So swerte ra pud ko sa naanhian ako kay wala kayo ice pero tugnaw gihapon oy. Tugog hangin dire sa lugar na naanhian ako ba. Dayon ang pag winter season pod taas kay gabi dire. Alas 5 pa lang ngit-ngit na. Karon pa spring na di ba? Spring naman karon. Paingon nag summer tanawa o mag unsa nay oras karon? 5:43 mag-alas 6 na. Mag-alas 6 na tanawang adlaw. Wala pa. Dili pa wala pa nakasalo pang adlaw. Na pagpa summer na pud siya, taas na pud kayo ang adlaw. Pag summer season na gani dire, mga June, July, alas 7 na sa gabi ang adlaw wala pa kasalop, taas pa. Singon ana siya. Pag winter po dire sayo kay mungit-ngit. So mao na upat ka season dire sa Japan no. Ang spring karon spring tinatawag og haro, then natsu or summer. Actually 5 gyud dapat pero wala nila gi-consider ang panlima ang kanang tag-ulan kay kadyot ra kaayo. Mga pagkatapos summer siguro mga basta semana lang kapin. Ana siguro kadyot ra kayong tag-ulan ba. Spring, summer, autumn season ug ang winter. So ang kuan lang dire akong nabantayan po dire sa weather dire no sa season dire. Every time na mag-ilis og season dire, madalas gyud na mag-ulan usahay mag-street og ulan isa ka semana kana ra, isa ka semana or mga 5 ka adlaw, 3 ka adlaw nga street ulan ingon ana. Night time nga ingon ana every time na mag-change og season dire. Ikaw, unsa may pinakadili nimo ganahan nga season dire? Ako winter gyud di ko ganahag bugnaw. Musukol pa kog ting-init, bahala na dig mga ligo tag singot basta ay lang nang tugnaw. Paborito kay nako pag summer oy. Ganahan kay ko pirmi panington, pero pag winter agoy. Pero medyo ko mag-atama itay gamit dayo gyukyo. Kay perting tugnawa gyud way lami ibangon. Alright to guys, bye-bye.